Nainangutana na ako ba kung sa ako dang sitwasyon, diyon sa daw nako ka-overcome kung naka-experience po ko anang niabot sa punto nga ni-blame ba ka sa Ginoo or niabot sa punto nga na-depress ka or na-stress ka, kung sa imong gihimo or nakasinati ba yun kung ingon ani. Igsoon, yes. Many times, di na yun maihap sa akong mga tudlo og kapila. Sa diyang katong sa batanon pa ko, dalaga pa ko nga, wala pa bitaw kasabot sa plano sa Ginoo sa akong kinabuhi nga gitawag di ko niyang mga lagad ba. Ato nga time nakaingon jud ko nga ni blame di ko sa Ginoo nga labi na nga ako nakahumag-eskwela, then wala ko katrabaho sa profession nga akong gieskwelahan. So niingon jud ko nga kung mao ni imong plano nako Lord, may pagod na lang ko ni eskwela. Bro, something nagpiti ko ba. So ato mga panahon na kwanto siya ba kanang wrong nga decision nga wala pa kay ko nakasabot, wala pa na ako napalawom kung sa yun ang kagustuhan ng Dios. Ang ako ato nga mao na kung gusto ako lang kabubuton. So niabot yun po nga na-depress or na-stress ka kay burag nag-agaw ang imuhang pangandoy og sa Ginoo. Kung asa imong pilion sa Ginoo ba og imong pangandoy. So daghan kayong mga gipanghimo ang yawa sa kung kinabuhi nga libugon jud kaniya. So ang pangutana diya, unsa bay imong gihimo? Giunsa nimo pag-overcome? Igsuon, nakuha yun na ako siya through prayer. No? Wala ko anang nagwara ko, naghubog-hubog ko, nabinugay na ko, wala. Kundili, jackpot lang itong mga panahona nga mas naadi ko sa pag-ampo. So akong gihimo, ampo lang yun ko igsuon. Walay oras nga dili ko mag-ampo, buntag udto hapon. Kung kanang pag-ampo mo overdose na siya, siguro na overdose na ko ato mga panahona. So tinuod jud nga ang tanan nga masinati nato karon sa kalibutan, kasakit, kawadon, kalibog, stress, depression, uban pa. Prayer is the key. So pag-ampo wa gyud ang makasulbad. Nganuman, kanang pag-ampo nga tinuoray ba nga maningkamot yun ta nga makuha nato ang kaluoy ug kasing-kasing sa Ginoo aron iyatang paagasan sa atong gipangayo. Pray lang jud ko no na ako ato sa kalibog, akong gipangayo sa Ginoo nga unta iya panglig-on akong pagtuo na asyay buhaton nga iyang pasabton ko nga makasabot ko nga akong kinabuhi ingon ani ang iyang plano. So di man pud siya magic pero pinagis akong pag-ampo igsuon, inanay jud siya. Naay gipabati ang Ginoo nako nga inanay nako nasabtan ang iyang kabubuton. Mo nang ikaw okay ra gyud ay nang mubati tag tawhanon kay ngano tao pa man ta. Naapa gyud pipila ka porsyento nga mugawas jud atong pagbating tawhanon bisan kita naa sa Ginoo. No niabot sa punto nako nang nadismaya sad ko, na-discourage pud ko, pero prayer ra gyapon ang sekreto nga na-overcome nako. Natigsuon buhata lang ning strategy nga akong gihimo kay ma-overcome pud unya nimo nang imong giatubang nga problema karon. Amen.